Dari diag. Salamat kayo, ma'am. Si Ma'am Algie, hugikan pa rin sa California. Nakakaon na din sa saging hanggi pangarap sa tanaw ra sa YouTube, guys. Ya karon nakakaon na din sa saging saba. Sa Dukadumi kay ani po sila magsimbang gabi. Kami po di papaidi ka. Kudkud si papaidi ato. Sige na pagamping mo ha. Pagchat la, Nicole. Pwede rin, dadon na ni mong imuhang... Pagyawi ang sibot ang yawi. Nagturag hapos butanganan. Diyan guys, nang larga na si Nicole o si Cristel, sila naman magsimbang gabi kay siguro ugma na po kumuuban nila og simbang gabi. Kaya mo lagi nisang ihatid bahalag na bagyo guys. Nisang ihatid sa Malbual. Kay tilawali ko na sa Sambiko. Subikan pa na sila og California. So sa Malbual sila nag-check-in. So amo ni siyang ihatid karon. Ingit pa kadto siya. Namata ko sa alas 2 pa namata na ko. Stop mi dari sa kuan guys kanang kay nangihi si Papa Edi. Malabuyok. So lawan lang gyapon mi guys kay bisag naiuwan nagdalang mi sinina. Diya guys, wala may maka-vlog pagikan na kay arang pangkangit-ngit. Diya karon guys, mapay pagkalasing ko na nami dari dapit sa Badjan. So ang sunod daning Badjan guys kanang Malbual naman siguro. Sugikan sa Tanawan ay Uslob. Padong diri sa Malbual murag pito jud ka lungsod atong maagihan guys, pero ang lungsod diri gagmay ra. So guys, Malbual. So na namin sa ha? So na namin sa Malbual Municipal Hall. Dari diag. Salamat kayo, ma'am. Si Ma'am Algie, hugikan pa rin sa California. Katong usa, ma'am. Unsa man ni? Tulurad ko na siya. Biko na siya pero ag palaman ana katong hala na ko aldi isa natungtungan mo. Ako kira na ay, di na maunsa. Pag ganang kani siya mani ang tapin sa ani. Kani ba? Ah, daran saging. Daran saging. Ya tulura jud akong nahimo ana ma'am kay mora jud naabot sa saging. Hi, si hi. Dili vlog. Hello, guwapo. Kaguban lagi kay walay ka ng Ala salamat kay Ma'am Algie. ay pipino. Si Ma'am Algie guys from California. So nakabot mi diri Malbual amo jud gilabang bisag ay bagyo kay ano gusto nang sila makita si May Ma'am. hangin no? Ulang gamay. Si hangin. Salamat talaga ka Ma'am Algie. Nakita na dito sa personal. Hala, warming lagi. Ay lagi unbox ang part. Salamat kayo, hala. Mami, salamat. Lami. Wala pa matilaw pero nindot Di, na. Mindanao ka? Mindanao. Na kay mga kailag tong makiling. Ay na. Ay naidaghan itoy. Nasi Pa, makiling lagi. Murag na may bayaw niya makiling magud. Oo. Makiling na Dito. pud kauban simbahan makiling. Makiling yung nabana sa iyang Taga-tigitik. puso to Mindanao. Diyan si Nanay, hi Nay. Mami ni Algie, mami niya. Nagtilaw na sa sabi ko, lami ko no. Kami oy. Init pa ni abot mi dirig. Pito ka lungsod. Magbiko man ko sa mga pero dili lang. Nakakaon na din sa saging hanggi pangarap sa tanaw ra sa YouTube guys. Ya karon nakakaon na din sa Kaon na ko saging. saging saba. Yaon bisan si Pugi Aaron oh. Sige ni sagwat sa vlog sa mga burato vlog. Bisag di kasabot. Di kasabot og Bisaya. Mahuli may karong time tay on. Guys, kay lahi day si Mami ni ja magluto og biko kay murag biko. Unya ra na kay murag kani pa akong gibanatan.
Hello guys, tigtanaw ni sa mga burato vlogger, lalo na ni Florami Bolana. Tigtanaw mo siya ni Florami Bolana. Salamat sa pag-invite dere. Salamat din sa pag-order. Si Ma'am Algie nga gikan sa Oh, kanang gahi ba? Lami, Gahi na lami ako ta sa kay guys, bidungan. ginamos og Oh, dito ka nang hilaw. Salamat kay Ma'am. Thank you. Mapa kayo nabutan sa tanan. Okay na lang mo Basta healthy ta. Nya, bye-bye nanay. Love you. Hala ako. Mura sa akong nanay, Jud ay. Parehas sila biyan, almost. 73 ang mama. 71 na. Na 75. Aman yung mama. Laas buhol. Buhol. Ah, Salamat kayo, mama kay nanay man. salamat po. At tuwan tayo. Ay, naghatod. Uy, kay nay uwan. Ya, salamat kay Dani Haran ni unbox. Salamat kayo ha. Salamat kayo, ma'am. Hindi naman siya magpatukuan ni mo ang husband. Okay. Daddy! Look at her. Remember her? I always watch her shoe in the morning. Hi, hello. Nasa taas guys, oh. Nag-exercise. Yang kabuutan. Bawon ni siya, ato na nato na ablihan. Ang kwarto naman di ka sa sulod. Nga di ra susunod pa. Di na sa mabasa diya sila om. Sakto ba po siya? Sakto man. Ah, sakto man yan. Salamat Ma'am Algie. Dollar. Kamu na pa ilis na. Kamu mamulo may plano mga tubos ko bana. Oh, Wala na, hindi, kanina. kung napami oras. Extend na lang pag wala extend. Sila, katong unang ka-istorya ganina, permente to sila kay Okay, mga driver no. mga driver, traveling tour. Mga kababata na ko. Salamat ma'am kay gimura bang I know. uyo nagkanta-kanta ganahan siya magkanta ko no bang ako. Salamat. Ya, salamat kay ma'am ha. Salamat kayo. Love you ma'am. Try na Salamat. baka dito sa slab. Oh, nakanto Ay, na nakanto ko na, 2018. Padung nami guys nagubagahang kuan. Isun ko manghihi sa kulis kuan. Oy, Oh, nakita mi ni tata tim. Uy mo. Marina dias. Ay, Kita good minor. morning mga kaagaw ya. Kita mi kay hapit bidaris. Ilaha kay manghihi. Wa jud ko kapanglibyo kay ang Uy, sige naman uy. Oh, di ana nakita mi John sa imuhang manghod. Dito ba jud ko alas 10? Hala na isuli kag bay di ay. Nice dire na. Ako nangita ko inga ni yellow. Wala wa jud ko kagilo ana orange. Di na ko'y magihandad to. Na, maro man ni akong kanon bati man. Nanbundot gali. Ayo. Sa taga bulo sa among pamo. Dili manghihirap nga rin na ko sa ang igagaw nga perting duga. Nagtrabaho pa ni siya sa farmers. Oh, Ubaw. Farmers Plaza sa una Sa diba? Sipunan. Uy, oh. Sa hiro pa to. Sa tuyo, ay dugay na jud kaayo. Sa tuyiro na sa kubo kay kami sa nuwan ni. Sinikol murag gamay pa kay ita. Kalimot ako ni graduate na lang sa Nicole. Kali sila siya no. Mana? Oh, mana gani. Kay dulak. Ay, may luto. Pero Kasi mo bana dai. trabaho. Asa ka trabaho man? Ta syudad man to sa Talisay. Muli na to sa day off. Asa mo ra nagbilin dire? Gamira, oh gamira. Gamira ganing duha, tulo. Ako gamira ganing tulo nya kani kay Ako ingani guys na kay nasang igagaw dai sa ingani. Ganahan ko nganing color. oh, sanay si Iping siya. Grabe on. Ala pigyan sa. Baba siya nila. Bye. Isa to si Kurt. Kurt, ikaw. Ikaw sabi mo. Si Brian. Brian. Oh, Brian. Sa orange. Yung ikaw? Si Brent. Na ayuwa mga nganoy. Oh. Ayun. Brain. Si Brent, si Court, ug si Brian. Febrero mo na siya. Nagibiyaan ba na lang nani. Ako magaling panggunahon. Ayaw. Panglabay. Ayaw kay Tagay plastic ate be. tuan. Wala na bitbiton, Ah, kay busy naman ka. Oo, anak ko ka lugar oy kay busy na ko mga bata ra gyud mabilin ani. Di plus nga anak ko dakong baboy di ko ka. Bayhana ni oy. Kay haya ng lisod ngani. Lisod sa baboy. Di, surti kay na ka na buhig baboy. Ako jud ganahan jud ko magbuhig baboy ta pero ay ganahan ko magbuhig baboy ba. Hindi kay ang problema na ko ako Yan mo. Na baho gani kay ang inay ang tubig. Kinanan ko lang kanang Nya mao toy katong ala duha man ka inahin oh. Hala dikdik. Ay, rug mo na lang. Mahal kay nga ni baligya. Ni Marina ay. ang kuan pero mo to pa man dinit Kayo nang litsunonon ba no?
Nagididi sila. Oh. Kaayo ka. Di pa Wala dagay maproblema magpista dai dai. Lagi karon na kung pista wa ko kapang wa ko kakuan kay pag search sa Ay ka na, imo nang idili imo nang ibalhin. mga bata, ito na isa, oh, bantay. Naman ko na sila. Kunay ko an kanang Halaluy kani ko sa bibiron ba kay di ihido. Hala ko sa kay gatas isa dako na kay. Ay, tumba na. tumban. Bantayunon mo ni ingani. Tayo nang gani, wala mga bata diha matog. Kaya ganun po sila kay mga mata o sayo kay musimba. Kay simbang gabi ba ya? Oh, simbang gabi po silang Los Nicolas Cristel. Parang ka-cute eh. Ayun bulirikin ko. Babay, salamat ka Jo ha. Salamat ani ha. Ala, Jesus. Dan ara ka oy kay uwan juga. Maligo pa bitaw ko, mo duty pa corona. Kurt, ato na me. Ang Cute gagaw kay na. mga bata ay. Jesus ko ba? Biyak. Ha. Sige, Jesus ko ba? Bantay ka mo kuan ko sa ano. Uy, napauwan man kang nga maligo para ba kang Maligo bitaw ko pa doon. kuan. Ako mahilig ko na to mga utanon man po na akong pananom. Kami ako dito ko ang tanon. So guys, padung na mi uli, wa ko naka-video ganiha kay grabe kasi kakajupuan. Engineering Kawasan Falls. Hawa da kay operasyon. May operasyon ko sila. Nangabot kami guys kanang. Hi guys. Grabe huwag undang-undang ang kuwan. Salamat ikadyo ko ni Nice Ma'am lang Angie. ni bag. Ikan pa ni siya o California ba? Salamat ikadyo at niyabrihan ulit ay dyan din. Hello. Isa man na. Nadami kuwan guys kanang amo nang gikuha ang gidang gihatag na No, cash nice. gift. Wow, salamat kadyo. Hello. Hindi na siya. Okay. Ay, dugay na ba ko nang itag ay kuan? Wali. Yung ko wali. Yun, nagiputos na. Ay, wow. Holy. Hoy, sa akin yan. Apa. Hala! Salamat, halali. Lina. Ano Thank you. to? Sa akin yan. Salamat, Chikado, grabe. La, sa akin pa rin yan. Kay Nixon. Ano yung pangalan? Nangalan kay. Salamat, Kado, sa kulit. Guess the price. Buwag na box na kulit. Plastic. Yeah. Doon ka plastic nga. Ay, chocolate. doon ka plastic na kulit. Salamat, Kado. No. Wow. Wait, Thank you. Salamat, Kado. Sus, grabe kabutan. Niyon sa man ni siya. Ala, kang Christine lagi puno. Ala. Branded pa dito baby. Branded ko ay. Uy, libre. Lo, nice. Thank you. Confident tulo ka buo. Wala, may salamat. Na, siya, anak na dalaga na. Oh. Diyan na siya ikuhan ka ng, sa tatay ko di, kuhan na lang, Aron po kayo na na? Si Aron? Thank you. Kay Brad Audrey. Aaron to dito? Brad Aaron? Gapro ba kayo? Ano di ako, Diyo, gusto mo? Nagpadumit ko na. Hello. Sa Pins Bilak. Charot. Wow! Joke. Pati ba ni siya? Oh. Man si Bitaw. Nagsakto din yung Christine. Hala, salamat Kadyo. Kanang Uy, branded dun siya. balag dun sa Kaladyo ang mulabuwa. Lahat kang ginanha. Salamat sa pagpalit sa ahang banana. Bandid, oy. Minatamis nga banana o chocolate. Ay, biko. Aron ko na guys, kanang bagyo. Tatugnaw ka aywan. Kurug-kurug na midiri. Saan ni siya? Tulo pa dun siya ka kuan. Lip shiner. Underwear. Lili, mura siya. Ano mo na siya? Nakita mo ka? Salamat, Ma'am Angie and family. Salamat Kadyo, Algie. Thank you, ma'am.
Pwede ha? Wala, thank you so much. Tinahan ko sa diyang kuno kami. Asa man ni siya? Salamat ka ma'am. Salamat sa Ginoo nga safety ra jud amuhang biyahe bisag karang ka sobrang kalayo unja. Grabing ka way undang-undang uwan. Salamat sa imuhang cash gift din na nato ipakita din ang cash gift guys kay Cash gift. dako ra ba to. Salamat ka. Diyan isang gidukot-dukot kanina kay gidukot. Kani hipuson kay Okay na, okay na. Inang Brands. Kaya salamat ka do ma'am kay nakapasalubong kog Jollibee nila. Kaya aran man din dako lagi mong gibayad sang biko. Ya. Bili ko Napay nilang spaghetti. spaghetti. Ang nakuha jud diyan gihatag na mo. Salamat Thank ka you. do ma'am. Ako ano ni siya? Christmas gift. Salamat sa advance Thank you. Christmas gift. Wala ra ang layo ug ang katugnaw. Ikaw. Richard At kay least siya. nakapunta po mi sa ligagaw dito guys sa kuwan. Experience mo ba? Kanina sa kunin mo na.